kuan di ay 700 hectares, 700,000 hectares, 300,000 beneficiary. Kamo mga komunista, naog mo. Tagaan tamog kondo. Gagmay lang noon. Oh, kanang kondo nga gihatag nako sa mga militar o pulis. Ngunana, pero mas kuan lang, gagmay lang inyo. Pero kapuyan. Habitable pag-aingnon pa, kapuyan ba? Kanang mga sundalo, nakuha na ko gamay kay luoy na sila. Dili maka hadlok sila madagag mga anak kay walay lugar. Madagad lang pamilya, tulo upat. Gamay ragyo gayo. Ang kaning sa mga land reform, kaya di pandayan mo surrender tanan, kaya iksuon, pagpabilin pa nga tos bukid. Muna, hinahinay ka naog. Pero tagaan tamog balay, tagaan tamog trabaho, pa-eskwelahon tamo sa skills training, TESDA, tawagan na. Muna akong gingon, digay pa, gunit ko na nga, para masiguro ko, mga tawhan na sigurado ang akong kwarta, dili mausik, dili mahurot. Muna diha.